Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan. Karon ato ipadayon ang ikaduhang sesyon alang sa hustisya alang sa pag-aayo ug tubag. Dili kung ang kaso sa sakit lamang mahimo adunay mga problema sa mga sala o komplikado nga koneksyon sa pagbugos pinaagi sa espirituhanon mga pisi taliwala sa mga membro sa pamilya. Usahay ang mga sitwasyon sa duha ug tulo ka mga relasyon kay malambigit sa usag-usa. Busa aron makadawat og tubag sumala sa hustisya, kinahanglan nato sabton ang matag kaso ug sulbaron ang problema sumala niana. Madawat nimo ang pagkaayo ug ang tubag sa imong problema kung ang pagtuo sa matag usa nga gigapos diha sa espirituhanon nga mga pisi. Makagtagpo sa mga kondisyon sa hustisya. Pangalitan, adunay duha ka tawo nga adunay samang sakit ug silang duha naghinuso sa ilang mga sala ug nakadawat og pagampo. Dinhi ang usa kanila naayo pinaagi lamang sa usa ka pagampo. Apan ang usa wala maayo bisan human makadawat sa pagampo ug duha ug tulo kay gayon. Kini tungod kay walay kulang ang gahom sa Dios ug tungod kay ang Dios nagpakitag favoritism. Nagpasabot ang kini nga ang usa ka tawo nakab-ot ang mga kondisyon sa hustisya ug ang laing wala tingali alang sa usa ka dako nga naayo sa usa lang ka pagampo. Ang iyang kaso kay nasakit siya tungod sa iyang kaugalingon nga mga sala. Mao nga kinahanglan niya nga maghinusol sa iyang kaugalingon nga mga sala. Apan sa kaso sa laing tawo nga wala maayo bisan human makadawat og pagampo sa makadagang higayon. Dili lang kini ang iyang mga sala kundi ang mga sala usab sa iyang katigulangan o ginikanan nga maoy hinungdan sa problema. Busa niini nga kaso wala siya makahimo sa pagtagpo sa mga kondisyon sa hustisya aron makadawat sa kayuhan pinaagi lamang sa paghinusol sa iyang kaulingon nga mga sala. Ug usab bisan ko ang sakit bugos nga gipahinabo sa iyang kaugalingon nga mga sala, ang mga kondisyon sa hustisya lamang sumala sa kadako sa mga sala sa usa ka tawo. Pangalitan, adunay ka tawo nga adunay pareha sa matag sa kanser. Ang usa kanila nasakit sa kanser dungan sa pagsipala bahin sa balaang espiritu. Apan ang usa ka tawo wala makahimo parehayn ana nga bugat nga sala. Apan siya nagtigom og mga sala sulod sa taas nga panahon ug kini nga sakit mitubo. Busa sa diya nga sila muduol sa tubangan sa Dios aron sa pagdawat sa kayuhan ang mga kondisyon sa hustisya nga ila ginghanglan aron sa pag-ayo sa managlahi para kanila. Adunay daghang lalai mga matang sa mga sitwasyon ug ang mao nga pipila ka mga kaso lisod alang kanila nga makadawat sa kayuhan. Busa alang sa pila ka mga makadawat sa pagkaayo bisan kung sila nagampo sa dugay nga panahon tungod kay wala sila makaamgo ug nasulbad sa sukaran nga hinungdan. Minahal mga igsoon, usa sa labing makuluoy nga ang mga kaso nga akong nakita taliwala sa daghang mga kaso sa mga masakiton. Mao akong ang masakiton mismo adunay pagtuo apan wala sila makadawat sa pagkaayo tungod sa espirituhanong mga pisi nga nagbugos kaniya sa mga sakop sa iyang pamilya o sa mga katigulangan. Para la sa lang masakiton mismo adunay sa igo nga pagtuo aron makadawat sa kayuhan. Apan misamot lang siya bisan nga makadawat siya pagampo sa diya ako nagampok bahin sa maong tawo. Ang Dios nagpahibalo kanako nga ang sakit gipaniabo sa espirituwal nga pisi uban sa iyang mga katigulangan nga mga membro sa pamilya. Niini mga kaso swerte kaayo kung ang masakitong nga tawo masulbad sa problema nga may kalabutan sa iyang mga membro sa pamilya. Pinaagi sa espirituhanong mga pisi apan sa uban mga kaso dili kini mahitabo. Ang mga membro sa pamilya nga konektado sa masakiton pinaagi sa usa ka espirituhanong nga pisi ug sa dili paghinusol.
labi na sa atubangan sa Dios. Ug ang mga sala sa iyang mga katigulang grabe kaayo nga dili sayon. Ang pagsulbad sa mga problema sa inaani nga mga kahimtang nanikamot ko sa pagampo alang ni ana nga ang tao. Apan wala na akong makakuha nga sigurohon ang pag-ayog gikan sa akong kasing-kasing. Syempre, sigurado nag-ampo ko pinaagi sa pagtuo apan dili pa siya andam. Ug sa ingon anang nga balang espiritu nga dili mulihok kanako. Unya mutulo ra ang ako mga luwa ug sa kaluoy. Sa nasod nga gipatuman og maayo nga balaod, bisan ang anak sa presidente misilot og tarong kung makalapas sa balaod. Bisan kung ang gusto sa presidente nga pasiluon ng iyang anak, dili niya kini mahimo sa gusto niya. Ang espirituhanong balaod mas istrikto kay gigamit kay sa balaod sa tao. Bisan ko ang gahom sa Dios dako ug gusto nila kini pag-ayo gikan sa ilang mga kasing-kasing. Adunay mga kaso din dili sila makadawat og tubag tungod sa balaod sa espirituhanong nga gingarian. Syempre usahay makita sa Dios ang Amahan nga ang gugma nga nalapas sa hustisya ug masulbad ang problema. Apan aron ipakita kini nga matang sa gugma nga labaw pa sa hustisya sa atubangan sa Dios sa Amahan. Ang usa kinahanglang mohalad gikan sa kasing-kasing nga pag-ampo sa gugma ug debosyon. Kinahanglan nga ang pagtuo nga makapatandog sa kasing-kasing sa Dios kini mao ang tinuod nga pagpuno sa katidad sa mga kondisyon sa hustisya nga kulang pa aron sa pagdawat sa tubag pinaagi sa dakong sakripisyo. Ang uban mga tawo, ikaw mag-ampo diha sa gugma pinaagi sa pagtuo nga walay pagbag-o sa hunahuna. Apan nag-ampo ko sulod sa usa ka tuig aron makadawat og tubag. Apan wala gihapon tubag. Unya mohunong ka ug magbagulbol ka sa batok sa Dios nga wala ka tubaga. Apan sa pakadungog niini, ang uban kanimo tingali nga maghuna nga kinahanglan ba natong tan-awon ang tanan mga kalalain nga mga hinungdan aron makadawat og pagkaayo, kini komplikado kaayo. Apan sa pagkatinuod dili kini mao ang kaso. Sa kadagan ng mga kaso, ang hinungdan sa sakit ug ang problema ana sa tao mismo. Busa kung imong susiyo ng imong kaulingon ug maginuso sa imong mga kasaypanan, makadawat ka sa kayuhan ug tubag sa pagampo. Apan ang mga kaso nga ako gipatinaw kaninyo kay para sa mga nakasulbad sa ilang kaulingon nga mga sala. Apan wala ka pa makapadawat sa kaayuhan. Sa niini mga kaso, kini mahimong tungod sa di lamang sa kaugalingon nga mga sala, apan siya konektado sa problema sa iyang mga katigulangan ug mga ginikanan. Ug kini tungod sa usa lang ka mas dako nga sukaran nga problema kaysa nibal-an sa tawo. Mao nga gipatinaw ko sa mubo diha kanimo nga kabahin sa mga kaso diin ang mga tawo konektado sa espirituhanong nga pisi. Panglitan, di mga kaso sa mga tao nga nakahimo mga sala nga mosampot sa kamatayon. Apan sila mismo wala makaamgo niini, mao sila dili makadawat og tubag sa ilang mga pagampo. Gipatin ako kaninyo kung unsa ang mga sala nagdalag kanimo sa kamatayon. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga inyong sulbaron ang tanang problema nga nahitabo sa espirituhanong mga pisi. O ang uban sukaran nga mga problema nga makadaw sa tubag nga kinahanglan kining og daghang nga panahon sa pagtinaw sa tanang mga butang nga matag kaso ubusa kini igo na para sa espirituhanong nga pisi. Minahal ko mga igsuon ni Kristo, karon tuguti ako nga ipasabot kanimo nga ang laing mga klase nga kaso bahin sa pagtagbaw sa hustisya sa Dios nga kinahanglan alang sa imong pagkaayo. Nagnaot ko maminaw o nimo kini sa pag-ayo o kung mahulog ka sa kini nga kategorya may balaan nga hinungdan sa imong problema ug sulbaron kini. Ako ipatanaw ang may tungod sa mga tawo nga nataw isip kuya nga bata. Ngang lain paagi gitawag kani og life energy or life force. Ang tawo na tawo pinaagi sa panig-usa sa sperm o ovum nga mga ginikanan. Ug sa panahon sa pag-usa, ang fetus maimpluwensyahan pag-ayo sa kahintang sa sperm o ovum panalitan ang usa ka mga puwersa sa kinabuhi sa ginikanan mamahimong huyang or weak kaayo o nga usa ka bahin makagama sa ilang mas tanglo sa lawas. Mahimong huyang kaayo. Unya, genetically kini nga ang huyang sa mga ginikanan mamahimong ana sa sperm or ovum o kini makaapekto sa fetus.
usab ang mga kahimtang ug mga kondisyon sa panahon ug sa panamkong sa mga makahimo maapekto sa fetus. Panglitan kung sila hubog ug ubos sa porensya sa pila ka mga druga, kini maapekto sa fetus sa panahon sa panamkon. Kung ang mga bata gipanamkong karon panahona, kini mahitabo kanunay moadto ka sa ospital aron sa pagsulti ug ang mga doktor mag-ingon nga ang imong anak na baldado ug gingon nila nga imong bata na tao adunay atopic dermatitis o bisan unsang ubang mga sakit o ang imong bata na tao adunay daghang nga problema labi na sa baga. Kasagaran ang bata nakasunod sa problema gikan sa mga ginikanan ug ang parental education adunay dili maayo mga epekto sa bata. Kung ang usa ka sperm gihimo sa usa ka dili maayo sitwasyon, kini makaapekto sa bata pag-ayo. Dili nimo kini buhaton apan ibutang nato. Ang usa ka mahan miinom ug siya nakiglawas sa iyang asawa ug ang iyang asawa na mabdos. Unya ang bata naapektuhan sa ilimnon. Ang sperm mahimong mahuyang ug kulang sa usa ka butang. Tungod kay kini huyang nga similya nakapamabdos sa asawa. Ang bata matawo sa huyang unsa man sad ang pangitungod diha sa inahan. Karong panahona daghan babaeng ang manigarilyo. Bisad kinsa manigarilyo, amahan man ug inahan, makadaot kini sa bata. Ang mga sperm mahimong mahuyang or polluted kaayo nga hangin. Usahay ang mga tawo magpuyo sa usa ka lugar kung diin ang hangin grabe nga kahugaw ug moadto sa ospital aron magpa-check up ug makadungog nga dili maayo nga balita. Apan salamat bisan sa ingan ini nga mga bata na ayo human nakadawat sa akong pag-ampo. Wala ko'y nakita bisag kinsa nga wala napamatuod sa ilang pagkaayo human nakadawat sa akong pag-ampo. Bisan tuod ang mga doktor miingon nga usa ka deform nga bata ang natawo. Apan sila tanan natawo kay himsog sumala makadawat sa akong pag-ampo. Nakaamgo ko nga lahi ang usa ka hamtong lalaki ug sa usa ka bata. Ang bata sa sabakan sa inahan adunay original nga sala nga mosunod gikan sa mga ginikanan. Apan ang bata walay bisan unsang sala nga nahimo sa kaugalingon. Ug busa ang giingon diha sa Dios. Apan ang tao sa kalibutan nakadungo sa kadaghang mga pulong sa Dios. Apan sila nagsalig sa kalibutan. Ug sa diha ang ilang kaplagan ang imposible nga maayo, unya sila mudul kanako ug mohangyo kanako sa pagampo alang kanila. Apan kini dili mo resulta pinaagi sa pagampo lamang sa makausa. Nganuman, ilang gibiyaan ang pagtuo at tubangan sa Dios tungod kay nakadung sila sa pulong sa Dios. Makadawat unta sila sa pagampo pinaagi sa pagtuo. Apan nagsalig sila sa Dios ug mas naayo sila nga wala molihok ang Dios. Apan sa pagkakaron, nagampo ko alang sa daghang nga mabdos ang mga babae ug nakadungog ko sa mga pamatuod nga sila nga ayo human nakadawat sa akong pagampo bisan sa usa ka lamang. Niining pagiha ang fetus mamahimo adunay usa ka matang kahuyang sama sa life energy sa panahon sa pagpanamkon. Apan pipila ka mga sakit nga mitungwa sa apuhan mahimo makita aniining ang apo. Adunay pipila ka mga genetically inherited nga mga sakit sa makita sa duha ug tulo ka henerasyon. Ug usab sa panahon nga ang fetus anas sa bakan sa inahan, ang fetus maapektuhan og daghang matang sa palibot ug kondisyon. Panalitan, ang inaha mamahimo mukaon og maayong pagkaon ug maginhawa hinlo nga hangin sa maayo nga palibot. Ug basin bisan wala kini niya tanang butanga, unya kini makapito sa fetus sa laing mga paagi. Dugang pa, ang inaha mamahimo adunay maayo lamang nga mga pangunahuna sa panahon sa pagmabdos ug mahimo nga wala. Kini usab maakapekto sa fetus sa lahi nga paagi. Tungod niini, laylay mga hinungdan nga bata mahimo mataw nga adunay pipila ka kahuyang sa usa ka partikular nga bahin sa lawas. Dali ra nimo makit-an nga kung ang bahin sa lawas sa usa ka amahan dili kompleto, mahimo kini mosunod sa iyang anak ng genetically. Panglitan, ang bata mamahimong mataw nga huyang ang pananaw ug huyang ang tiyan ug ang bukog mamahimong huyang ug ang bata mahimo adunay huyang nga lawas kinatubukan. Kung ang amahan adunay lig-on nga dagway ug siya himsog, ang iyang anak nga lalaki usab motubo nga himsog sa daghang mga kaso. Apektado sila sa ilang mga ginikanan. Syempre, sa laing bahin katong nataw nga adunay maayo nga influensya, mahimong adunay mas dakong kusog kung bahin sa life first. Minahal ko mga igsuon, ang pagkanaan niini mga kahimtang nga
mahimong mahitabo tungod sa mga sala ug sa mga may hason or virtues. Ang mga buhat sa mga katigulangan ug mga ginikanan, ang mga tawo mamahiyong mataw nga dunay huyang nga kusog sa kinabuhi tungod sa mga sala sa ilang mga katigulangan ug mga ginikanan. Samtang uban mamahimong nga tawo nga kusgan sa kinabuhi tungod sa may hason ug mamaayong mga buhat sa ilang mga katigulangan. Apan ang akong gipasabot karon dili bahin sa ingon ana mga kaso. Nagisut ako kabahin sa mga kaso sa mga kansang pwersa sa kinabuhi ug light first nga napiktuhan sa hinungdan sa kiniyahan. Ang uban kaniyo muuyon kanako samtang kamo makadungog niini nga mensahe. Kung ang mga tawo na tawo nga dunay huyang nga kusog sa kinabuhi sa pipila ka mga kaso kini gipakita dayon samtang sa uban kini napakita sa pagkahuman sa ilang padako. Unya niining mga kasuha dawaton na lang ba nila ang sitwasyon tungod kay natawo sila ingon ana? Syempre dili. Bisan kung natawo sila mga adunay huyang nga kusog nga kinabuhi, mahimo silang makinabuhi nga himsog kung ibalaan nila nga ang balaod sa justisya ug magamit gini sa husto. Sa bata pa kayo sila, ang huyang nga bahin sa bata mamahimo makita og dili. Sumala sa pagtuo sa mga ginikanan sa diyang gagmay pa sila. Sila direkta na impluwensyahan sa pagtuo sa ilang mga ginikanan. Apan human sila modako, ang impluwensya sa ilang kagulingong pagtuo mas makapekto sa ilang kusog sa kinabuhi. Sumala sa ilang pagtuo sa diha nga sila modako nga igo nga edad aron pagkinabuhi diha sa pagtuo pinaagi sa ilang kagulingong kabubuton. Ang life energy nga maimpluwensyahan sa kagulingong pagtuo. Busa ko nga uban mga bata dunay huyang nga kusog sa kinabuhi sukad sa paghibugso. Ang ilang maginikanan kinahanglan nga manguna sa usa ka maayong Kristohanong kinabuhi. Kung ang Dios molihok, bisan unsa pa kahuyang ang iyang life energy, sukad sa iyang paghimugso, mahimo siyang sugsgan. Tungod kay ana siya sa Ginoo, mahimo siyang lig-on ug himsog pag-ayo sa pagtuo. Mo kini ang hinungdan nga iyang mga ginikanan kinahanglan gi manginabuhi sa tanan nga mas maayo nga Kristohanong kinabuhi. Kinahanglan nila padakuon ang ilang mga anak sa pamaagi nga sila usab magpatinud-anon sa ilang pagtuo. Ni ana bisan pa nga tawo sila nga may pipila ka kaluyuhan, dili lang sila panaliptan kundi dili mas giyan pa sila. Pero sa pila ka kaso gipanalipdan sila sa Dios samtang bata pa sila. Pero pagkahuman nga nidako sila dili na kung sila magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios ug mopuwi sa kahayag sa kamuturan bisan human sila motubo sila sa katapusang hulian ug makabaton og himsog nga mga lawas pinaagi sa mga buhat sa pagsang-ayon sa Dios. Sa lain bahin kung sila mobiya gikan sa kamuturan o mutukod sa usa ka bumbong sala batok sa Dios, human sila motubo ang ilang huyang nga mga bahin mahimong makita. Ang ilang huyang nga bahin gidabalayag ug dili kini maginabuhi ingon ni ana. Dili sila makita apan maginabuhi nga himsog. Apan sa diha nga siya makasala ug makabuhat og dili husto sa tubangan sa Dios. Ang Dios dili makapanlipod kaniya ug ang huyang nga mga bahay mamahimong mapakita. Kumulihok pa sila o sa dili tinuod, kanang huyang nga bahay mamahimong hinungdan sa mga sakit. Apan sa uban mga kaso, ang ingon nga huyang nga mga kusog sa kinabuhi mamahimong tunga sa ibabaw samtang sila muagi sa pila ka grabe nga pagsulay sa kasing-kasing. Sa ilang paagi sa pila ka mga pagsulay sa kasing-kasing, sila dunay labihang nga kasakit sa kasing-kasing nga sobra. Panglitan, ang asawa nag-antos pag-ayo sa kasing-kasing tungod sa iyang bana. Niining mga kahimtang, ang asawa kinahanglan mosunod sa pulong sa Dios. Kinahanglan siya magmaya ug maningkamot ug magpasalamat ug buntugon ang mga pagsulay uban sa kaayo. Apan ang uban mga tao nagpundok sa kasakit sa kasing-kasing kay balik-balik nga nag-agi sa mga pagsulay. Ang mga tao kinahanglan nga moagi sa pagsulay uban sa kalipay. Ang mga tao sa Dios midawat sa mga pagsulay uban sa kalipay. Si Apostol Pablo nakaamgo og grabe nga mga pagsulay apan iya gyasugubang kini nga mamalipayon. Nareklamo ba siya? May gibasol ba siya? Siya mingon nga ang tanan ni iyang sala gitawag niyang iyang kagulingon nga naguna sa tatang mga makasala tungod kay iyang gibutang ang mga Kristohano nga mga bilangguan. Apan samtang nag-antos sa grabe mga pagsulay, wala gyud siya magdumot kung bisag kinsa. Kanunay siya malipayon nagpapasalamat. Mausab si Abraham, mausab magibo sa katawa sa Dios, mausab si David.
Nakasala siya, apan naginusol siya sa diha gitudloan siya sa usa ka propeta, ug miagi sa mga pamaagi aron mabalaan. Sa ilang pagbuhat ni Ana, ang kasakit o kaguol sa ilang kasing-kasing nga nagtigong mamahimong magpadayag pinaagi sa mga sakit sa huya nga bahin sa ilang lawas. Sa kalibutan, kung may tabo ang ingon ini nga kaso, mureklamo sila sa ilang bana nga nagunahuna nga nakuha nila ang sakit tungod sa ilang bana. Apan diha sa Ginoo ang tanan sa kagulingong sala bisan nag-anto sila pag-ayo sa kasing-kasing sa pamaagi sa mga pagsulay. Isip mga anak sa Dios, kinahanglan sila maglipay, magpasalamat, mag-alagad ug maningkamot nga masabtan ang laing tawo. Apan tungod kay nagtigom sila nga dili mga maayo, mga pagbati ug dautan, mga pagbati sa ilang kasing-kasing pinaagi sa kasakit ug kaguol. Ang maong mga butang mao hinungdan sa mga sakit sa huyang mga bahin sa lawas. Bisan niining kalibutana sila nag-ingon nga ang mga cancer kasagaran tungod sa sobrang stress. Busa diha sa hugot nga pagtuo, kung kita magmaya kanunay, magampo kanunay ug magpasalamat sa tanang mga kahimtang, dili kita makabato og sakit. Samtang sa cancer adunay kalisod nga karasteres sa pagbati. Kamo magmaya ug magpasalamat samtang buhi pa. Kamo makabato og usog sa panalipod gikan sa mga sakit ug sa pag-ayo kaninyo. Samtang kamo magampo, kamo makadawat sa inspirasyon kay himpitan ug komunikasyon sa balang espiritu. Ug ang orihinal nga kahayag sa Dios mulihok aron kamo makamando ug magkontrol sa mga sakit sa uban pa. Bisan kung sila na tawo nga dunay huyang nga kusog ug kinabuhi, mahimo sila panalipdan ug himsog sa tanan nga oras. Sa lain kaso, din ang huyang nga kusog sa kinabuhi nagpadayag mao ang kung wala sila mapakita og pagtuo sa gayon nga kinahanglan nila ipakita ang ilang pagtuo. Panglitan, ang uban mga tawo midawat sa Ginoo ug nanguna sa usa ka maayong Kristohanong kinabuhi. Mo nga ilang huyang nga kusog sa kinabuhi wala mapadayag sa panalipod sa Dios. Apan sa regular nga medical check or uban pa nga diagnosis, ila ni baw-an nga dunay sila kahuyang sa ilang lawas. Hantod ni adto sila himsog bisan pa nga sila adunay kahuyang nga bahin sa ilang life energy. Tungod kay sila naginabuhi sa usa ka maayong kinabuhi sa pagtuo. Apan sa diyang nabalaan nila nga sila adunay pipila ka mga kahuyang, nagsugod sila sa pagkabalaka tungod ini. Busa, nagsugod sila sa pagkakuha sa pila ka pagkaon sa panglawas ug mahimo og inersesyo sa maayo. Unta alang ni ana mga bahin. Samtang gimanabuhat nila ang ingon ana mga butang nga labi na labi pa. Nagsugod sila na sa pagsalig sa kalibutan, labi pa sa ilang pagsalig sa Dios. Ang Dios na malipod kanila, apan sukad ni inihigayuna, dili niya sila panalipdan. Tungod kay wala na sila nasalig sa Dios. Apan nagsalig sa kalibutan, ang Dios mahimong ingon, buhata kini sa gusto nimo. Dili siya silang pugson nga mosalig sa Dios. Kini tungod kay wala nila itugyan ang mga butang hadto sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Maayo lang kung mabawi nila ang huyang nga bahin, pinaagi sa pisikal nga pamaagi. Apan kung dili, makakuha sila sa usa ka sakit sa huyang nga bahin nga gipanlipdan sa Dios hantod karon. Minahal mga igsuon, bisan kung natawo ka nga dunay huyang nga kusog sa kinabuhi, walay problema kung panalipdan ka sa Dios. Dugang pa, kung maginabuhi ka sa maayong Kristohanong sumala sa pulong, ang imong kahuyang nga bahin mamahimong mas kimsog sa gimpit. Apan kung makasala ka atubanga sa Dios o dili mosunod sa kamutuoran, basin dili ka panalipdan sa Dios. Adunay mga kaso ingon ini, adunay naayo apan sa ulahi kini mibalik nganuman. Unsa ang hinungdan, naayo siya apan dili kompleto. Tungod kay nabalaan sa Dios kung nabag-o ba siya sa iyang hunahuna o kung mawala ang iyang pamilya gikan sa ikadua kang tuig nga wala dayon sila ayuhad sa Dios. Apagibilin ang pipila ka mga huyang mga bahin, dagan ang mga hitabo sa iyang ana. Kung ang iyang pagtuo maluya, ang kalipay mawala, ang papagsalamat mawala, ug siya muhuno sa pagampo. Uni ang huyang mga bahin gipadayag tungod kay ang Dios wala magampo kaniya sa higpit. Kung siya usa ka tawo nga dili mausab ang kasing-kasing, ayon siya sa Dios sa 100%. Bisan pa ang Dios nagpabilin sa pila ka mga huyang nga mga bahin nga wala matandog ug kini nga mga bahin gipadayag sa ulahi.
Unsa ang gisutos sa Ginoo sa dihang giayo niya ang mga masakiton. Gisutihan niya sila nga dili gay magbuhat og sala pag-usab kay kung dili kini kay mas mugrabe pa. Kung dili ka maginabuhi sumala sa kamturan, mahimo dili ka panalipdan sa Dios. Pareho ra kung dili nimo itugyan ang tanan mga butang sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang uban mga tawo naayo apan sa ulahi ang mga masakit bibalik. O kini nga mao ang kaso nga ang Dios wala mag-ayo kanila sa kimpit. Nganuman pila ka tawo ang naayo atol sa revival meeting. Miduol sila og panamatuod nilang pag-aayo. Apan miani sila pag-usab tungod kay ang wala sila maginabuhi sa hustong pagtuo nga kinabuhi human sila naayo. Ang Dios na ibalo niini o ang Dios nagpabilin sa pila ka kabahin sa walang matandog. Samtang ang tao nga wala maginabuhi sa husong pagtuo nga kinabuhi sila moadto sa revival meeting human sila mamaayo sila sagaran moingon ako na matuod ang ako mga kayuhan 2 ka tuig na ang malabay apan ako nasakit og mipauli sa katapusan kana mga bahaya dunay huyang nga kusog nga kinabuhi mamahiw masakiton kini subay sa hustisya. Dili gid nimo malimbungan ang Dios nga Amahan. Busa sa niini nga samtang nga matang usa ka kaso, kamo kinahanglan nga makaamgo nganong kamo wala gipalipdan sa Dios sumala sa hustisya, pagsulbad sa mga problema ug sa atubangon sa Dios. O ikaw nagpuyo sa pulong sa Dios, unya ang imo mahuyang nga bahi mamahimong panalipdan kung ikaw mamahimong masimsog. Minahal ko mga igsuon, pipila ka mga kaso aron makabot ang kondisyon sa hustisya. Alang sa pagdawa sa tubag, kinalang nimo nga mohilak nga mga pag-ampo o mga buhat sa pagtuo sa usa ka certain nga gidugangan sa panahon. Nagigat ako bahin sa pila ka mga kaso, din kinahanglan nimo nga tipigan ang kaayo aron masulbad ang komplikado ng mga problema sa espirituhanong mga pisi. Pangalitan, ang uban mga tawo na aksidente unya na balado tungod sa pipila ka spiritual nga pisi nga nagtugtong kanila sa daotang nga buhat sa ilang mga katigulangan niining sitwasyon aron bugos nga magbugto ang espiritual nga pisi kinahanglan nila tipigan ang dagang maayo mga buhat sama sa pagbuhat sa daotan mga buhat sa ilang mga katigulangan. Importante kay kini pinaagi sa pagtigom sa kadagang nga maayo mga buhat samtang ang daotan mga buhat na imong katigulangan makalingkawas ka gikan sa espiritual nga pisi nga naghigot kanimo sa imo mga katigulangan. Ibutang ta, ang Dios nakatubag sa ilang mga pag-ampo kung sila magtipik og maayo mga buhat nga katumbas sa bahiti sa buhat. Unya, sila kinahanglan mosulay sa pagtigom og mamaayo mga buhat hangtod anaw sa usa ka bugos ka sukod sa mga puno ug matugayon sa panahon nga puno ni ana nga tidad kimpit nga madepende sa individual. Kinahanglan sila maghalad og mga pag-ampo nga naghilak ug naginhuso sa mga sala sa ilang mga katigulangan, puli sa ilang lugar ug katipigan nga mga buhat sa pagtuo ug ang kaayo nga gikan sa kasing-kasing. Kinahanglan dili sila motipas sa ilang pagpanikamot. Ang uban kaninyo nga nagbuhat sama niini, sila kasing-kasing nagampo apan sa ulahi sila nagsulti sa mga pulong sa pagdumot ug mga reklamo. Usahay ang ilang magnikanan hugot nga pagampo alang kanila apan unya mawala ang ilang katipigan sa pulong nga ilang gisulti. Nagulat sila sa tubag ug kung hinay ang tubag mawala ang ilang katipigan sa mga pulong sa ilang gisulti. Mao kini hinungdan nga ang Dios wala matubag, dili sila anda sa pagdawa sa tubag sumala sa hustisya. Klaro nga kinahanglan ka magsalig sa Dios pinaagi sa pagtuo sa gugma. Sumala sa tanan niini mga sitwasyon ang kadigayon sa panahon sa pagdawa sa tubag managlahi. Ang uban mamahimong makadawat dayon og mga tubag, apan ang uban hinay. Alang sa pila ka mga tawo, sila mamahimong mas maayo nga parehas nga kilakon sa ilang gipuno nga katidad sa sukad sa maayo mga buhat nga gikangalan. Samtang uban mamahimog kimpit nga maayo kung sila sa katapos sa kimpit nga napuno ang katidad sa mamaayo mga buhat nga ginghanglan. Sila mamahimo mas maayo pa sa kidakon nga ilang mga espiritu ug kalag nga miswag. Minahal ko mga igsuon, lahi ang hustisya sa pananaw sa Dios ug sa pananaw sa mga tawo. Pangalitan, usay dadon nimo ang imong dili tumutuo nga mga sakop sa pamilya ug mga silingan ug mga higala aron makadawat sila og pagampo.
Unya bisag sila magtotoo, ang uban kanila makadaot og kayuhan. Pinaagi lamang sa usa ka pagampo. Ang maong kahimtang mao dihang kadtong mga tawo nga nagabuhi sa maayong kinabuhi bisan wala sila motuo sa Dios tungod kay sila adunay mamaayon kasing-kasing, sila misalig sa tawo nga gibangilyohan kanila sa mianhi. Sila mianhi aron sa pagampo sa panahon ni Jesus kadtong mianhi alang sa makapang-ayo ug mga tubag sa tubangan sa Dios sa mga problema mo'y mamaayo mga tawo. Niadtong panahon na adunay daghan dili maayo mga chismis may tungod kana kang Jesus. Usab busa ang kamutuoran nga mituo sila sa balita bahin sa gamhanan mga buhat ni Jesus bisan pa sa kadagang dautan ng mga chismis bahin kaniya nagmatuod nga maayo ang ilang kasing-kasing. Tungod kay mianhi sila uban sa maayo mga kasing-kasing, makadawat sila og kayuhan ug tubag sa problema gikan kang Jesus. Aya pag-ingon mga kita ug makadawat og pagampo katong sakop sa imong pamilya. Kung magsangyaw ka sa ebanghelyo, kinahanglan una nimong itanom ang pagtuo. Kung siya adunay kasing-kasing sa kaayo nga makadawat og tubag, siya mahimong moingon, gusto ko makadawat og pagampo. Unsa man akong buhaton? Palihog dad ako didto aron makadawat ko og pagampo unya. Gusto niya nga makadawat og pagampo pinaagi sa iyang kaugalingong pagtuo. Kini mao ang saktong paagi. Unya ang Dios mulihok sumala sa pagtuo. Dili nimo pugson ang mga tawo sa pag-adto ug pagdawat sa pagampo. Busa mianhi sila uban ang mamaayo mga kasing-kasing ug makadawat sila og kaayuhan sa mga tubag gikan ni Jesus. Sa samang paagi, katong mianhi niini mga simbahana nakadungog usab may tungod sa balita sa gawom sa Dios nga gipadayag wala nila ipamakak ang kamutuoran nga mao ang gamhanan nga mga buhat may tabo bisad karon. Mituo sila sa balita ug mianhi sila uban ang maayong kasing-kasing nga panghunhuna. Kung adunay ingon ana nga mga tawo, makadawat ako og pagampo gikan kaniya. Giisip sa Dios nga ang ilang mga buhat sa pag-ani kay adunay maayo kasing-kasing sa kagulingon, ingon nga pagtuo. Ug kini nagtagpo sa mga kondisyon sa hustisya aron makadawat sa Diosong kayuhan. Mao nga naayo sila ug nakadawat sila og tubag sa mga problema, pinaagi lamang sa usa ka pagampo. Syempre bisan naayo sila dayon, wala kini nagpasabot nga dunay sila'y pagtuo dayon apan tungod sa ilang mga maayo mga kasing-kasing sila makabaton og hugot nga pagtuo ug bag-uswagon ilang pagtuo human makasinati sa balaanong kayuhan. Tungod kay sila dunay maayo mga kasing-kasing sa gayo nga sila makasinati sa Dios, sila mutuo sa Dios samtang sila magkinabuhi ingon nga mga magtutuo. Sila mamahimo mas himsog pa bisan na ingon ini nga naayo sila. Kung nga mobiya sila sa simbahan, masakit sila pag-usap ug wala na sila kalabutan sa Dios ug adunay uban pang mga kaso. Ang uban mga magtuo wala makadawat sa tubag sa mga pagampo bisan pa sila nakadawat og pagampo. Sa pagkatinuod, kung sila ingon ana mga magtuo moabot uban sa hugot nga pagtuo, natural nga sila makadawat og tubag nga mas dali kaysa dili magtutuo. Kung dili gihapon sila makadawat tubag, nagpasabot nga uban kanila adunay mga matang kasing nga dili sama ka kamaayo bisan sa mga dili magtutuo. Alang niini mga tawo dili sa iyon ang pagdawat og tubag sumala sa hustisya. Bisa og dili moanhi og modawat sa pagampo sa makadaghan higayon, nag-ingon nga sila mutuo nga sila mamaayo pinaagi sa pagampo. Syempre, bisan niini mga kasuha kung sila maginuso sa ilang mga sayop nga binuhatan sa nangagi ug matalikod gikan sayop sa mga kinaiya, sila mamaayo bisan unsang orasa pinaagi sa pagampo. Ang rason nga usa ka magtutuo dili makadawat og tubag bisan siya nagampo mao ang iyang sulod sa kasing-kasing kay dautan. Nga siya walay gugma sa Dios ug siya wala maginabuhi sa pulong sa Dios apan sa diha siya maginusol makadawat sa pagampo o siya mamaayo. Papanapos, minahal nga mo maigsoon diha kang Kristo. Ang Asaya 59:1-2 nag-ingon, ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog.
Ang inyong Hinuong kalapasan mao'y nagutang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa iya paghilayo kaninyo. Aron dili siya makadungog kaninyo, ang imong sala nagtago kanimo diha sa Dios, nga nagpasabot nga ang Dios wala magtagad kanimo. Kung baliwala ka sa Dios, dili siya mamati sa imong pag-ampo. Sama sa naisulat sa Salmo, kung mag-ampo ka sa adunay sala sa imong kasing-kasing, ang Dios dili mamati sa imong pag-ampo. Kung adunay bumbong sala, nagbarog tali sa Dios ug kanato. Bisan ko gusto sa Dios nga tubagon kita, kanang mga tubag dili makaabot kanato. Busa ang pagdawat sa pagkaayo sa usa ka sakit ug tubag sa problema, magsukod sa paguba ni ining bumbong sala nga nagbarog tali sa Dios ug kanato. Ug karong adlaw ako gipasabot nga ang may tungod sa mga kaso din kita ang bumong sa sala di lamang may tungod sa kaugalingon problema kun dili usab sa mga sala sa uban nga may kalabutan. Sa pipila ka mga kaso ang nag-ingon ang mga bumbong baga kaayo ug lig-on nga lisod kaayo ang pagguba niini. Pero bisag daghan kaayo mga hilo nga nakagubot, kung atong kini tangtangon ang tagatagsa, sa katapusan matangtang nato kini nga kimpit. Syempre depende sa kidaghanon sa mga hilo nga nalambigit. Ang kidagayon sa panahon sa pagtangtang niini ang kimpit nga maglaki. Apan bisan pa nga sila natipig og kadaghan kaayo nga sala ug dili sila dala nga dali makadawat o tubag, bisan pang sila nagtipig sa daghang kaayo nga sila dili jig makadawat. Sugado makadawat sila sa tubag sa katapusan kung sila magpadayon sa pagguba nga mga bumbong ug magtipig og pagkamayo at tubanga sa Dios. Sa Biblia, bisan ang mga masanlahong giisip mga tinuglo, naayos siya sila sa miduol kang Hesus. Bisag kinsa nakadawat og kayuhan og tubag sa usa ka problema, kung siya maghinusol og mudawat sa pagampo uban sa hugot nga pagtuo. Busa kung kinsa kaninyo ang wala makadawat og tubag sa inyong problema, kinahanglan ninyo sabton kana. Dili kay tungod kay ang gahom sa Dios dili igo sa gahom nga gihatag niini nga simbahan dili igo. Kini tungod kay wala pa nimo matuman ang mga kondisyon sa hustisya. Apan kung mapadayon ka sa pagsayag sa Dios ug magampo kaniya, usa ka adlaw mapuno nimo ang kantidad sa kinghalan alang sa imong tubag. Dugang pa sa maong nga simbahan, mas dali nimong matubag ang mga kondisyon sa hustisya sa spiritual nga space. Bisan wala ka makadawat og kayuhan ug tubag ang iyong problema, awhagon ko ikaw nga magpasalamat ka sa dakong grasya sa Dios ug magampo uban ang pagtuo ug pagpasalamat. Unya ang grasya ug panalangin sa Dios nga gusto kanunay mughatag kaniyo og maayong mga butang moawas sa imong kinabuhi. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo, kamong tanan makasanati sa maong grasya. Amen.